Business News. Sa kasika sa Patigayon, proposed 2027 national budget aprobado na ni Bongbong Marcos. Si katropang Crystal Joy Felerca sa report. Giaprobahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang gisugyot nga fiscal year 2027 National Expenditure Program nga magbukas sa dalan alang sa pagsumiter niini ngadto sa Kongreso suma sa Department of Budget and Management o DBM. Matod sa DBM, ang gisugyot nga budget nagtumong sa pagpadayon sa pagtubo sa ekonomiya, pagpalapad sa mga oportunidad ug pagpondo sa mga prioridad nga programa ug proyekto sa administrasyon alang sa kaayuhan sa mga Pilipino. Gipadayag usab sa DBM nga ilang gihuman ang mga annexes ug supporting documents sa budget aron masiguro ang hapsay nga pagpasaka sa proposal ngadto sa Kongreso. Ang kinatibuk ang kantidad sa gisugyot nga 2027 national budget gipaabot nga ipahibaw ni Presidente Marcos ato sa iyang State of the Nation Address o SONA. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-uno ng immune system, maligaya ng ubo, hilan at labad sa ulo, di makahilab sa tiyan, ang Santhone Vitamin C, the Alkaline Vitamin C, maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Crystal Joy Felerca, XFM News. Kasikas Express Balita. Santhone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.